Santa Maria, ang Birhen nga misaka sa langit. Pinili gikan sa sinugdanan, aron matuman ang panaad. Si Santa Maria, nahimong takos tungod sa grasya nga gitagana kaniya sa Dios dito sa langit nung himaya. Si Santa Maria, ang timaan sa atong paglaom, uy anta ang iyang mga hiyas, aron kitang tanan maluwas. Si Santa Maria, ang hamiling inahan ni Jesus, hiniusa sa lawas o kalag, misaka siya dito sa langit. Si Santa Maria,